So, Brother Archie, please, can you come and open our worship time in prayer? Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Okay, so magampo ta maigsoon barog ta aron sa pag puha sa panalangin sa Ginoo. Amahan, namong langit nun gamhanan sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Imuha lamang tanang dungog himaya o Dios. Ania kami karon sa adlaw nga balaan aron sa pag pasidungog diha kanimo. Ginoo, pasaylua kami sa among mga kalapasan nga nabuhat. So nahuna sa pulong ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton Ginoo. Ginoong Dios, ikaw kanunay matinud-anon ka namo. Busa dawata Ginoo ang among mga pagdayeg diha kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Cast your burden unto Jesus, for He cares for you. Cast your burden unto Jesus, for He cares for you. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher, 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 higher. Lift Jesus higher, again higher, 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 higher. Lift Jesus higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Cast your burden unto Jesus, for He cares for you. Cast your burden unto Jesus, for He cares for you. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Lower, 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 lower. Stamp Satan low. Lower, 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 lower. Let's stamp him. Lower, lower. Stamp Satan low. Higher, higher, higher. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Now wider, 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 wider. Spread the gospel wider, wider. Spread the gospel wider, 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 wider. Wider, wider, spread the gospel wider. The Messiah is the King of Kings. The Messiah is the Lord of Lords. The Messiah is the King of Kings. The Messiah is the Lord of Lords. Let's sit back again. The Messiah is the King of Kings. The Messiah is the Lord of Lords. The Messiah is the King of Kings. The Messiah is the Lord of Lords. He's the King. He is the King of Kings. He is the Lord of Lords. The Messiah is the King of Kings. The Messiah is the Lord of Lords. He's the King. He is the King of Kings. He is the Lord of Lords. The Messiah is the King of Kings. The Messiah is the Lord of Lords. He is the King of Kings. He is the Lord of Lords. The Messiah is the King of Kings.
Messiah is the King of Kings. The Messiah is the Lord of Lords. That's Jesus. The Messiah is the King of Kings. The Messiah is the Lord. Let's sing one more time. He's the King. He is the King of Kings. He is the Lord of Lords. And the Messiah is the King. The Messiah is the Lord of Lords. Let's listen. He is the King of Kings. He is the Lord of Lords. The Messiah is the King of Kings. Hallelujah. The Messiah is the Lord of Lords. Hallelujah. Jesus is the Lord of Lords and the King of Kings, and He is alive today. Canta hallelujah, canta hallelujah. Con Jesús buhi, con Jesús buhi, con Jesús buhi. Sakahang Toran, sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive forever. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. I am the Lord that He led me. I am the Lord that He led me. I am the Lord that He led me. Pagilom, pagilom uhibawa na ako ang Ginoo. Pagilom uhibawa na ako ang Ginoo. Pagilom uhibawa na ako ang Ginoo. Ako ang Ginoo. Ako ang Ginoo. Mag-aayo kanimo. Ako ang Ginoo. Mag-aayo kanimo. Ako ang Ginoo. Mag-aayo kanimo. Be still. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Yes, Lord, we know that you are God. We know that you are God.
We are still in your presence, and we know that you are our healer. We know that you are our deliverer. Praise your name, Lord Jesus. Get ready to hear the word of God, to hear what the Lord wants to say to us today. Okay, may hapon sa tanan, dalay ko ng Diyos. Madasigon ba ang tanan? Amen. Amen. So, karon mga igsoon, atong pagkahisgot karon is mao ang ikaduhang sugo sa Ginoo nga anaa sa Exodus 20. Exodus 23 hangtod sa 4. Og ato kining basahon okay. Exodus 20 versikulo 3. Dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko, alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atoa sa itaas sa langit kun dinhi sa ilalom sa yuta, kun sa anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila kay ako si Jehovah nga imong Dios. Mao ang Dios nga abughuan nga nagaduaw sa pagkadautan, sa mga amahan, sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo ug sa ibabaw sa ikaupat kakaliwatan, sa mga nagadumot kanako. Ug nagapakita ako sa mahigugmaong kalulot alang sa linibo kanila nga nahigugma kanako ug nagabantay sa akong mga sugo. So karon mga igsoon atong pagahisgutan kining mga Diyos ug larawan. So ang pangutana, unsa man kini nga mga Diyos? So ato kini basahon mga igsoon sa Salmo 96 versikulo 5. Okay. Salmo 96, chapter 96, versikulo 5 hangtod sa 6. Okay. Kay ang tanang mga Diyos sa mga katauhan, mga larawan man. So ang tanang mga Diyos di ay mga igsuon, mauday ka ng mga larawan. Bisag unsa day nga mga larawan, basta ang larawan giampuan, usa na kana siya ka Diyos. So karon, apan si Jehovah nagbuhat sa kalangitan. So ang Diyos mga igsuon mao ra gayud nagbuhat sa kalangitan. Kadungganan og kahalangdon ang naa sa atubangan niya. So kinahanglan ra di ay kadungganan og kahalangdon ang naa sa atubangan og kaligoon og katahom anaa sa iyang balaan nga puloy-anan. Ang kinahanglan ra di ay mga igsuon nga ang kaligoon o katahom ang anaa sa iyang balaan nga puloyan. Usa man nga balaan nga puloyan, mao kini mga igsoon ang gitawag nga church nga mao ning gibalaan niya nga puloy-anan. Og karon mga igsoon ato kining basahon usab ang Salmo 115 ngadto sa versikulo 3 hangtod sa 8. Apan ang among Dios anaa sa mga langit, gibuhat niya ang tanang nakapahimuot kaniya. Ang ilang mga Diyos mao ang salapi ug bulawan. Binuhat sa mga kamot sa mga tao. Kung gusto kining mga Diyos mao ang salapi ug mga bulawan. So sa makabantay mo nga sa na dunay mga adoration karon nga dunay bulawan siya for example sa BQ Mall sa una nagtrabaho po ko sa BQ Mall, dunay bulawan nga gibutang sa adoration. So ang nahitabo didto giampuan giluhod gikuan kuan kay siya murag solemn bitaw, pero mao kining gitumbok dire nga sila aduna puy uban nga binuhat sa mga kamot sa mga tao. Sila adunay ba apan sila dili makasulti. Sila adunay mga mata apan dili sila makakita. Adunay mga igdulungog sila apan sila dili makadungog. Sila adunay mga ilong apan sila dili makapanimaho. Sila adunay mga kamot apan sila dili makahikap. Sila adunay mga tiil apan sila dili makalakaw. Ni makasulti sila pinaagi sa ilang tutunlan. Ang mga nanagbuhat kanila nahisama kanila. So kung kinsa di ay ang mutuon ni ini og
magbuhat ni ini mahisama ra pud usab kanila nga dunay mga mata dili makakita, dunay mga idulungo o dalunggan apan dili makadungog. So karon atong pagahisgutan mga igsoon nga dunay duha ka simbolo nga ilhanan nga nagpamatuod nga Diyos. So ang una mga igsoon is idolatry. So unsa man ning idolatry or idolatria? Unsa man ning idolatria? So kada mga halimbawa pag-idolo sa mga artista, pag-idolo sa mga superhero movies, or pag-idolo sa bisan kinsa. So, ang pangutana, nganong gitawag man kini og Diyos. So, di ba, ang angay raunta natong daygon kundili ang Ginoo, ang Diyos raunta ang angay natong daygon. So, for example, ingon ko, ganahan jud kay ko ni Ruben Padilla kay ko ansiya mo na tapos ang isintoy na hinuon nga mas gidayeg pa nako ang tao nga parihas ra gihapon nako nga makasasala nawani na hinuon ang pagdayeg sa Ginoo. So mas importante jud ato lang jud una-hunaon nga ang Dios ang tao gibuhat alang sa pagdaig ug paghibaya sa Ginoo, di ba? O so karon, so for example, ang akong anak, moingon siya, ma, kanang paliti ko og kanang kuan mabi kana bang sanina nga Spider-Man or mga kuan. So usa na pud ni ana mga igsuon nga kung atong kuanan ang kagustuhan sa atong mga anak, unsa may purpose nganong gusto nganong nihangyo man ang imong anak pagpapalit anang kanang mga naay mga sign nga mga kuan, di ba? Tungod sa iyahang murag pag-idolo niya naganahan ko kay powerful ang tuan mo na bisan pag-ingno nato nga si Superman maayo ang iyang karakter sa iyang movies apan ato lang jud hunaon nga si Superman ay nga ang Dios mao lamang gayud ang gamhanan og mao ang gamhanan sa tanan og siya ang nagbuhat sa langit og sa yuta ug wala usab kita dinhi karon kung wala usab ang Ginoo. Karon ato sab kuan mga igsoon nga na dunay mga example diri mga igsoon nga nabilong ni ining mga Diyos. So ato sa basahon diri sa Leviticus 19:19. Leviticus 19 nga versikulo 28. Dili ninyo pagasamaran ang inyong unod tungod sa usa ka minatay. Ni magpatik kamo kaninyo og bisan unsa nga timaan. Ako mao si Jehovah. So kining for example kaning tato usapod kini siya kasimbolo. Pero apan kung ang tao nga like Brother Archie, si Brother Archie sa kaniadto pa na siya, pero apan karon siya nagbago na siya sa kaniadto ang tao nga sa karon dili na angay ta usab nga dili na usab kita angay nga mo judge kung kita hay na ay dunay Christian nga nakita nato nga naay patik. So dili pud ta angay nga mo judge niya kay sa kaniadto pa man to sa iyang daan nga kinabuhi. Yes, amen. Amen. So ang tanan ini mga igsoon nga mga superheroes mao kini ang satanic symbols nga naa sa lawas. So sa tanang mga superhero nga cartoons mao kini ang Diyos. So dunay mga nagpamatuod ni ini nga mao kini ang matuod nga demonic. So they are not just cartoons. Dili lang sila mao ang cartoon, kundi kung once ang bata magtan-aw ni ana, so usa pud sila nga mahi sunod pud nila ang mga demonic nga mga
strategy, demonic nga mga kung unsa ang mga action like SpongeBob or mga kuan, masundog po ni ana. So mas maayo nga sa samtang gamay pa ang atong mga bata, ato pong kuanan sila nga dili gayud nga mahisunod nila kung unsa ang karakter ni ana. So karon ang the TV set is a doorway that connects us to the world of demons. So ang TV usab ni ana mga igsoon, maoy agianan sa pag-connect ngadto sa mga sa kinabuhi sa pagkademonyo. Maupod ka na niya. Children will not like God. Ang mga bata dili mahisama sa Ginoo, sa Diyos, sa kuan niya. And they will reject the things of God. So ila po ma-reject ang kabubuton sa Ginoo. Kay kung unsa ang ilang makita sa mga karakter sa mga kuan, ila pong mahisunod ang pagkademonik kung ato silang pagkuanan. Then many parents obey the will of the children. So daghang mga ginikanan mga igsoon nga magasunod, magapatuman sa kagustuhan sa mga bata and not the will of God. So dili na hinuon mahisunod ang maitudlo ang kagustuhan sa Ginoo. Og ang bata sama ra ni ana nga mawadaan siyag kagawasan. For example, si Hawk, nakisamay familiar ni ini, si Hawk. Hawk is an unclean spirit of violence. Unclean siya, dili siya kuan sa may isama sa pagka malinis. Nabanhaw siya gikan sa impyerno, nabanhaw siya gikan sa impyerno, og ang iyang espiritu dunay kasuko. So di ba og ang ato mga anak og magtan-aw po ni ana ang ilang kuan hunahuna murabag kanang dunay kasuko, mga burido ang utok sa ang hunahuna sa bata. So karon nga naapod sila pagka-aggressive. Kanang murabag gusto jud nila mahikaplagan ang ilang gusto jud nila makabot ang ilang gusto. O gusto po ni ana mga igsoon kanang bang mga simbolo nga dolls, bedsheet nga dunay mga simbolo og kuan kani for example usab little Bill doll kana bang mutingog nga naay usay iro bitaw nga kanang baligya sa merkado nga na magtingog-tingog. So usab pud kini siya nga simbolo nga makapakuan pud sa bata kay makursunada man ang bata ni ana mura siya mawala na siya sa iyang may makapawala sa kaluwasan sa bata. She gets angry all the time. So if for example Spider-Man is a destiny catcher. Mao po na siya kanang mukatch bitaw sa kuan sa mga kabataan. So kay proceed ta din mga igsoon sa Roma bahin sa mga kasuotan sa mga babae. Okay. There must be a difference between the people of God. So dunay diferensya between sa katauhan sa Dios o sa katauhan sa kalibutan, sa pagkakalibutanon nga ang the woman's dress must below the knee. So ang mga babae jud ay kinahanglan nga magasuot og patag-as lapas sa tuhod. Og doon na po sa ni mga igsoon sa the ear. The people of God talk of the earrings, about earrings. So doon di ba doon na tayo makita nga doon ay mga lalaki nga na ang mga lalaki mag-arites. Og doon na po ang babae mag-arites apan tulog daghan po nagloko. When they came to worship God. So doon na po yung uban nga musimba, mo worship sa Ginoo, sa Diyos, pero nagisuot po og earrings. So ato kining basahon sa Genesis 35. Genesis 35:2. Ngadto sa 4. Unya si Jacob miingon sa iyang panimalay, og sa tanan nga mga diha uban kaniya, isalikway ninyo ang laing mga Diyos nga anaa sa taliwala kaninyo. Og manghinlo kamo,
ug ilisan ninyo ang inyong mga bisti, ug manindog kita ug manungas kita sa Bethel, ug magabuhat ako dito og halaran alang sa Dios nga nagtubag kanako sa adlaw sa akong kagul-anan, ug naguban siya kanako sa dalan nga akong gilaktan ug gihatag nila kang Hakob ang tanan nga mga Dios nga lain nga diha sa ilang kamot ug mga ariyos nga diha sa ilang dalunggan ug gitaguan kini ni Hakob sa ilalom sa usa ka kahoy nga insina nga diha sa ahaduol sa Sichem. So ang usa ka kuan dunay mga bracelet, dunay mga kuan ilang gihatag kang Hakob nga og gihataguan usab ni Hakob sa ilalom sa kahoy. Karon proceed po sa kita dinhi mga igsoon nga. Ang kining pagtupok mga igsoon nga usa pod ini siya sa pagka-spirit sa sign nga na murabag na usa ba ning kanabang na murag naulipon sa demonyo, sa devil. So ato kinibasahon sa Deuteronomy 15:17. Deuteronomy chapter 15 versikulo 17. Okay. Unya ikaw magakuha og usa ka hilihod og hilihod mo kini sa iyang dalunggan ngadto sa pultahan og siya maulipon nimo sa walay katapusan, mauusab kini ang pagabuhaton nimo sa imong binatunan nga babae. So mauusab kini ang atong pagabuhaton sa atong mga anak nga babae nga ato po silang pagahinumduman nga kanang pagsuot og mga any kind of jewelry sa pagkuan niya. Kani sa mauna ni siya sa the skin sa atong panit sa tato dunay mga kanang tribal kana bang mga sign of mga kuanay mga sign. So sama ra ni ini nga kita nagtorture ta sa atong kaugalingon. Okay, so ato po disab gini sa proceed ta sa atong dagway sa makeup is a tool of witchcraft. So usa kini siya katul sa mga witchcraft, sa mga kumbaga mga demonic gihapon. So ato kining basahon diri sa ikaduhang hari. Okay. Kaduhang hari og sa paghiad to ni Jeho ngadto sa Jezreel sa Jezabel nakadungog ni Ana. Og iyang gipintalan ang iyang mga mata og gidayan-dayanan ang iyang ulo og mitambo sa tambuanan. Okay. Okay say kuan nakakita. Kadong hari. Ikaduhang hari. Kadong hari. Naputo lang. Okay. Kadong hari. 9:30. Paghiad. Okay. So og sa paghiad to ni Jeho ngadto sa Jezreel, si Jezabel nakadungog ni Ana og iyang gipintalan ang iyang mga mata og gidayan-dayanan ang iyang ulo og mitambo sa tambuanan. So dili jud po kana nato angay nga pagasundon. So karon proceed ta sa the hair and the head sa buhok og sa ulo sa tao. Karon men with long hair and woman with short hair is perversion. So kini bang ang nahitabo karon nga ang babae nahimo ng lalaki. Ang babae instead nga magpataas og buhok, nagpagupit og panlalaki. So ang lalaki instead nga magpaiksi rag buhok, ang nahitabo nagpataas. So mao nay nakuan karon nga dunay tumboy og bayot. So dili jud kana nato angay nga pagasundon kay mao kanay gikasilagan, wala jud kahinumuti sa Ginoo. So women must cover their heads. So ang babae kinahanglan maga-cover sa iyang ulo while praying or prophesying, while nga magatudlo or magapanagna. So sa ato kining mabasa sa unang Corinthians 11
versikulo 4. Every man praying or prophesying. So ang kada lalaki ug magaampo or magapanagna having his head covered. Ang tao kinahanglan nga dadunay covered og dishonored his head. Ang lalaki magaampo og magapanagna nga naay cover sa iyang ulo or kalo. So mao kini pagpakita nga dishonor siya sa iyang ulo. Ug mabasa nato sa 5, but every woman that prayed or prophesied, kung ang babae magaampo og magapanagna nga walay cover sa iyahang ulo, sama ra ni ana nga wala po'y honor, wala po'y pagpahiubos og for that is even all one, as if she were shaven. So ang mga lalaki is ulos ni Ginoong Hesukristo, ulos sa Dios. Og ang mga babae usab ulos sa mga lalaki. So kinahanglan kung sumao nang duna poy mga kuan nga once nga ang babae udi ay usab nga magapanagna or magatudlo, kinahanglan nga maga-cover sa iyang ulo nga isip pagpahiubos sa mga lalaki. Okay. Og proceed usab kita diri sa the neck and wrist and finger. Kana bang ay mga gibutang diri nga tapos dunay mga porcilas o mga cuties, people wear necklace for the instruction that it gives. So ang mga tao magakuan ni ana, magasuot ni ana nga dunay instruction nga magahatag kaniya. So the necklace is talking to them. So kintahay nga ako magahatag ko sa akong higala og mga ingana mga bululoy. So siya nga akong instructionan, so siya usab magahatag usab siya, so mag-connect na siya. So mas maayo nga atong dili paatod na lang jud pagalikayan nga aron kay sama ra ni ana nga kita naniguro rata sa atong kaluwasan kung kita nakahibalo ni anas. So mas maayo nga dili na lang jud ta mohatag sa atong kahigalaan. So ato kining mabasa sa Proverbs 1 chapter 1 versikulo 8. So my son, hear the instruction of thy father. So ang akong anak nakadungog og instruction sa amahan. And forsake that the law of thy mother. So dili na hinuon ang balaod sa iyang inahan. So for they shall be an ornament of grace unto thy head and chains about thy neck. So kana maigsoon dili na lang jud nato buhaton kay wala gayud kahimot isa Ginoo. So people use chains and bracelets to signify spiritual bonding. So sangar ni ana nga wala na ta midawat sa ipagka-espirituhanon. So and proceed usab kita dinhi maigsoon sa tiil, sa atong tiil. High heels are a tool of satanic seduction. So ang kanidi ang heel mga igsoon, usa po di ay ni siya ka-sign sa pagka-satanic. Kay nga naman, because they shape the foot into the goat. Kanang makakita mo kanang kambing nga duna siya heel. So heel ang kuan ni ana heel of Satan. Okay? So proceed usab kita dinhi sa mga magical potion and stone. So for example, perfume and birthstone. Kana bang nay mga birthstone nga usapod ka na sa kuan kay kung ang tao nga dakong pagsalig sa Ginoo nga magkinahanglan pa man ni anang mga kana bang gamiton pero hindi sa mga pagpanambal nga anay mga mahiwagang kuan kunuhay then God only accept his own jewelry and adornment. It is different to jewelry and adornment. So doon na siya kalahian sa jewelry o sa adornment dinhi sa kalibutan that are the property of the devil. So mao na siya ang property sa mga devil. So okay,
ato kining mabasa dinhi sa Hosea 2:13. And I will visit upon her the days of Baalim, wherein she burned incense to them, and she decked herself with her earrings and her jewels, and she went after her lovers, and forgot me, saith the Lord. Amen. So, okay, naadala ko ipaabent mga igsoon nga, ang kinitanan mga igsoon, o sa kinisya, nga nahismbulon, sa pagka Diyos, sa tanan ni ini, o sa kinisya ka Diyos, o dili nato angay, pagasundon, kay, this is the covenant of God. Maora kini ang pinaka-covenant nga sugo sa Ginoo dinhi kanato. Og dalay gud ang Dios og akong balik sa ang dungog ug himaya sa Ginoong Hesukristo. Amen. Sino nakakilala kay Joseph? Joseph the dreamer. In the Old Testament there is one son of Jacob, and his name is Joseph. And Joseph was the one whom God chose to reveal Himself to him through his future through dreams. Correct? Tama ba? Yes. So God actually speaks through dreams. Don't you know that? Don't you know that? But not all dreams come from God. We have to be careful of the dream that we have, because some of them are also satanic infused dreams. So, but I'd like to share with you that the word in Acts 2, chapter 2, verse 17. Can somebody please read? Og nahitabo sa ulahi nga ang mga adlaw nagaingon ang Dios, igabukbo ko ang akong espiritu sa tanang unod, og ang inyong mga buhat og ang inyong mga anak nga lalaki o babayi magapanagna, og ang inyong mga batan-on makakita og mga talan-awon, og ang inyong mga tigulang managdaggo og mga daggo. Okay, so it's very clear here. This is Acts, so it is in New Testament. So that means, and that this was prophesied by Joel from the Old Testament. So in Acts, we know that the Holy Spirit came, correct? Actually, that is what we are actually talking about at the beginning. So it says here, it shall come to pass that in the last days, so we are in the last days, saith God, I will pour out my spirit upon all flesh. God's Spirit is the Holy Spirit. And your sons and your daughters shall prophesy, and your young men shall see visions, and your old men shall dream dreams. So that means, why am I saying this? That actually, whenever we have a dream, we have to pray. Not all dreams, as I said, not all dreams come from the Lord. The dream that God is sharing to us actually is just a confirmation of what has been written from the Bible. So whatever, if you have that certain type of dream that you feel like there is a real meaning, that means you need to pray hard. You search the Bible. Is it from the Lord or is it not? I'm saying this why? Because God normally speaks to me through dreams. And I also see Jesus Himself through dreams. So I saw the vision of God, Jesus Himself tapping at my back and saying, you are blessed, my child, because you have you have acknowledged me. So I'm saying this because I actually wanted to share with you a dream that God has given me one time when I remember, because Sister Marichu was talking about the superheroes. But remember, it says here in Leviticus that what she was actually saying, that superheroes is like
has some satanic root, because those are symbols. The symbols printed on, and normally is here, and tama ba? It's normally here, and the power comes from here. Why? Yeah, so you can see why. So the Lord doesn't have a lot of symbols, correct? Tama? So why there are symbols there? So I'd like to share with you one cartoon that God has revealed to me, and I'm going to talk up. I'm going to read it because I already have typed it. I'm going to read. Okay lang kahit English. Okay, this is the dream. I heard my husband told me, look at what they let the children see in the television. So he said to me, tingnan mo yung mga teachers or mga parents na pinapakita nila sa television. I saw children watching cartoons. When they finished watching, the teacher asked them to draw what they have seen. I saw 2 children, 1 boy and 1 girl, of between 5 to 8 years old, drawing on a paper. While they were doodling, the pencil is automatic. Parang automatic na nagkakaroon ng image. Automatically creating colors and image. Imagine, yung parang may something na nagko-control sa hand nila, tapos bigla-bigla na lang nagkakaroon ng image. The final drawing is like a face with light beige as a color of the flesh and aqua blue color. After which, so a little bit beige or a little creamy, then aqua blue. So after which I saw the image, then yung image naging 3D. Nagbiglang, wow, biglang nagkaroon ng buhay. So, I asked the name of that image. I said, what is your name? And he said, I am forsaken. I shouted, no! I shouted and said, no! But I'm talking to those children. I said, you are not forsaken. So that image are saying to those children that they are forsaken. When I woke up, I asked God, what's the meaning of the dream in the cartoon titled Frozen? Remember God, when I asked God in the morning, I asked, Lord, what is the meaning of this dream? And God, it reminded me of the cartoon Frozen. Sino nakakakilala? Siguro, alam natin lahat kung sino si Frozen. Tapos, di ba, aqua blue yung color niya, tama ba? Tapos yung face niya, parang fair, like a light beige, creamy white, tama? So, ganun yung nakita kong color. So, immediately, the cartoon Frozen came to my mind. I remember the color of the face with light blue and aqua blue, which is the same color of the Frozen. I also came to understand that the name Frozen means forsaken. I searched, because ako mahilig ako mag-research, I searched in the Google and I saw in Merriam-Webster dictionary, you can check. It says here, Merriam-Webster dictionary says, Frozen means drained or incapable of emotion. Walang pakialam. Expressing or characterized by cold, unfriendliness. Imagine, that is the meaning of the cartoon that you are letting your children see. And this is searchable in the internet and not available
for present use. Not available for present use. Meaning, walang kwenta. Wala kang use. Frozen, you're forsaken. This also means, so certainly these are exact representation of the word forsaken. So frozen means forsaken. When I ask that image, his name is forsaken. And what I am telling you is actually the cartoon. Frozen is an exact representation of that image, which is forsaken. This also means we are unknowingly telling our children's soul that they are forsaken. If they see those frozen and they sing, they sing the Let It Go. What are we telling those children? You let it go. You're forsaken. Just go. Tama ba? Ganun yun. That's the reality. That's a spiritual reality. No wonder why children nowadays are becoming cold, unfriendly, and feeling incapable. I don't want you. And they don't want to step on. Why? They don't feel incapable. Para silang, wala lang. Hindi nila kaya. Yeah. That's what we see in the children nowadays. This cartoon in my dream is just one and serves as a representation of many cartoon characters we are letting our children see today. Parents, if you are a parent, and if you are a brother or an uncle or an aunt of a child, these cartoon characters are demons themselves, embodying the images on the television. They are well designed to bring colors and images alive. Remember, automatic yung drawing, well designed to capture the eyes of the children. Isn't it right when a famous slogan say, our eyes are of the window to our soul? So what we let our children see is what it brings to their soul. Yes, their eyes are a great open window to the soul of our children, capturing them to believe a distortion of truth. Forsaken is a lie from the devil, and these cartoon characters have their names that are exactly opposite of what Jesus has to offer to children. Jesus said in Matthew chapter 19:14. Can somebody please read Matthew chapter 19:14? Ang espiritu nga masinalay kon bisakon ni Jehova diha sa iyang kaliwala ug gipasalaat nila ang Ehipto sa tanan niyang bulgaton. Ingon sa usa ka tawo gubog nga nagsamparay diha sa iyang sinuka. Matthew chapter 19:14. Apan si Jesus niingon, pasagdi ninyo ang mga bata, ug dili ninyo pagbian nga mga kanako, kay alam kanila ang gingharian sa langit. Okay, it's very, very clear here that Jesus even said, suffer little children and forbid them not to come to me, for such is the kingdom of heaven. These are the very words of Jesus, and this is the exact opposite of forsaken, correct?
exact opposite of forsaken. These cartoon characters are a direct attack against the love of God towards children. They are promoting fear, rebellion, vain imagination. Imagine, because nag-i-imagine sila, ay, para akong si Frozen, I can let go. Tama ba? It's vain imagination. Anong ibig sabihin ng vain? Empty, nothing, nonsense. Walang kabuluhan. It creates vain imagination. Do not let our children get the twisted message of God's love by allowing our children to watch these cartoons. By allowing our children to watch these cartoons, we are actually forbidding them to come to Jesus. Kaya itong pagpaka ng Ginoong Igsoon. Alive ka ba ta? Alive? Hallelujah! So, arita sa Mateo 12. Kinsa man gining atong igsuon o ginahan sulod sa atong pamilya. Sa Mateo 12:46. Ningon diha nanabatatanan. No? Og samtang nagasulti pa siya sa katawuhan, aniya akaron ang iyang inahan o ang iyang mga igsuon didto sa gawas, nagapatinguha sa pakigsulti kaniya. Ug may usa nga mingon kaniya, aniya karon ang imong inahan o ang imong mga igsuon atoa sa gawas naninguha sa pagpakigsulti kanimo. Apan siya mitubag, mingon sa nagsulti kaniya, kinsa ba ang akong inahan o kinsa ba ang akong mga igsuon? Og sa gituy-od ang iyang kamot ngadto sa iyang tinun-an og nagingon, aniya karon ang akong inahan og ang akong mga igsuon, kay bisan kinsa nga magabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga tua sa langit, siya mao ang akong igsuon nga lalaki og akong igsuon nga babayi nga akong inahan. Igsuon, mao kini ang pagpamulong ni Hesus sa physical, imong igsuon dinhi sa kalibutan kanang nasulod sa imong panimalay. Pero sa spiritual maigsuon ang tinuod, ang imo gayong igsuon kining ania karon sa kabubuton sa Ginoo. Kita man nagsuon ta, kita inahan o gamahan, brothers and sisters, tungod kay niya mata karon sa kabubuton sa Ginoo. Unya ato mo gini bantayan ato maigsuon kining diha sa Mateo 13 si sambingay kining pulong sa Ginoo sambingay apan kung inyo gyud kining pagalawman o pamalandungan inyong masabtan kung unsa ang kabubuton. Okay, kitang tanan magbasa. Niadtong adlaw mipahawa sa Hesus sa balay og milingkod sa daplin sa dagat og ningdugok kaniya ang daghang katawuhan. Tungod diini misakay siya sa usa ka sakayan og milingkod og sa tanang katawuhan nanindog sa baybayon. Og siya nagsulti kanila og daghang mga butang pinaagi sa mga sambingay sa pagingon, ania karon usa ka magpupugas miadto sa pagpugas. So, dunay usa ka magpupugas. Og sa nagpugas siya, ang ubang lugas nahulog sa daplin sa dalan og nanugok ang mga langgam og ilang gituka. Ang uban nahulog sa kabatuan, diin walay daghang yuta og gilayon miturok tungod kay wala silay kalawom sa yuta. Apan sa pagsubang sa adlaw nangalawos sila. Og tungod kay walay gamot nangalaya og ang uban nahulog sa kasipinitan og mitubo ang mga sampinit o nagtabon o nanglumos sila. Apan ang uban nahulog sa mayong yuta o nagapamunga. Ang uban usa ka gatos, ang uban usa ka kanuman o ang uban katluan mga igsoon. So upat day kaklase ang tawo. Gipanag-ingnan kini siya og binhi nga nahulog. Hinaot pa unta mga igsoon nga kita ani ata sa binhi nga nahulog gayod sa maayong nga luyta nga mutubo o muwaro gayod sa pulong sa Dios. Daghang mga tao mga igsoon, di ba? No? Naay usa ka binhi ningon si Jesus natagak sa kabatuan. Pag-abot sa kuha tungod kay kabatuan man, wala siya katurok.
natagak usab sa daghan nga sampinit, wala usab katurok. Pero kita, kinahanglan kita nga magbungahon. Ang adunay mga igdalunggan, magpatalinghog, ug ang miduol, ang iyang mga tinun-an, na nagingon kaniya, nganong nagasulti ikaw kanila sa mga sambingay. Nganong sambingay man ang gisulti ni Kristo ngadto sa mga katawuhan. Kini sambingay mga igsoon, lisod kay ni siya sabton sa dili mga espirituhanon. Apan kung espirituhanon ng mga igsoon, imo gayong masabtan kung unsa ang kabubuton sa Ginoo og siya mitubag. Unsa gitubag ni Jesus? Mingon kanila, kay kaninyo gitugot ang pagpahibalo sa mga tinago sa gingharian sa langit, apan kanila wala gitugot. Pagkabulahan nato mga igsoon, tungod kay gitugot sa Ginoo nga kita makakita sa gingharian sa langit. Mao manggani nga kamo naghago sa pag-ari tungod kay nakita nato ang wala nakita sa uban. Ug mao kini ang giingon ni Kristo sa iyang mga tinunan, mo nang sambingay ang ilang gigamit mga igsoon. So mo nang nga kinahanglan dili kita madisperado. Kung adunay mga tawo mga igsoon nga atong gipangimbitar apan wala sila nito nga sagdi lang, siguro sa sunod pa mga igsoon, sa sunod pa nga mga adlaw, sa sunod pa tungod kay ngano sila dili siguro sila sakto pa or hingkod pa niya ng mga pauna. Apan maabot ang panahon nga sila magaduol na sila maigsoon kung sa dihang igapadayag na sa Ginoo diha kanila. Okay nga naman, ingon si Jesus kay ang adunay iya paghatagan og magadaya, apan ang walay iya pagakuhaon gikan kaniya bisan pang iya mga igsoon. Mo ni pinakagrabe. Mo na nga ang mga tao karon mga igsoon, naa ang kalisod mga igsoon. Tungod kay gikwaan pag yun sila mga igsoon. Nga naman, wala man sila panahon sa Ginoo. Ang ilang mga igsoon kay trabaho, busy dito, lakaw diri mga igsoon. Wala sila kabantay sa sekreto. Ang sekreto ra gyud sa mga igsoon nga magbalampuson kasi imong kinabuhi. Kada ra yung Mateo 6:33. Dili gyud nato nakakalimtan. No? So may gingon diha, seek ye first the kingdom of God and His righteousness shall be added unto you. Pangitaa una ang gingarian sa langit, kay ang ubang mga butang igadugang radiha kaninyo mga igsoon. So muna nga ato gayong pangitaon una ang Ginoo sa tibok simana mga igsoon, karon ang adlaw nga pinakabalaan. Na unsa man nganong pinakabalaan man siya mga igsoon? Tungod kay mao ni ang adlaw nga gipanalingan o giblessed niya. Timan-an nato sa ikaupat nga sugo, hinumdumin ninyo ang akong adlaw igpapahulay og ilha kini nga balaan. Ang ingon siya hinumdumin niyo, remember the Sabbath and keep it holy, tungod kay kabalo ang Ginoong Jesucristo migsoon nga kini siya pagakalimtan sa umabot nga mga kapanahunan. Apan bulahan mo mga igsoon, no? Nadiha sa Isaiah 58. Nabulahan ang mga tawo, no? Nga nagmatinud-anon sa pagsunod sa adlaw nga igpapahulay. Tungod kay aduna kitay gasa nga madawat dito sa gingharian sa langit. So, mo ni giingon ni Kristo pagakuhaan pa gid sila. So luoy kay mga igsoon mo na nga ato gyapon silang balikon og invite. Ato gyapon silang ano mga igsoon para matagan usab sila og grasya nga ang unsa nga atong nadawat makadawat usab sila mga igsoon. Kay ang okay, nagingon pa gid siya tungod diini magasulti ako kanila sa mga sambingay. Kay sa nagtanaw sila, wala sila makakita, o sa nagapatalinghog sila, wala sila makadungog, o wala usab sila makasabot, o natuman kanila ang tagna ni Isaias nga nagaingon, pinaagi sa pagpatalinghog, makadungog kamo, o dili kamo makasabot, pinaagi sa pagtanaw, o makakita kamo, o dili kamo makatukib mga igsoon. So gitagna na daan mga igsoon, nga aduna gay mga tao mga igsoon nga wala sila kita, bisan physically makakita sila. Kay kung nakakita pa lang unta sila mga igsoon, kung nakasabot pa lang unta sila mga igsoon sa kabubuton sa Ginoo, aniya unta sila karon. Mao man gani mga igsoon nga diutay ra ang mag-aani, daghan kayo ang anihunon. Mo na nakita mga igsoon, magampo kita sa Ginoo nga makabaton kita mga igsoon og daghang mang-aani, tungod kay daghang kitag mga igsoon sa gawas nga wala pa nakabaton sa kamaturan. O kini mga igsoon, nagingon si Kristo kay ang kasing-kasing niining lungsura gikubalan og ang ilang dalunggan nagabungol sa pagpatilinghog o gipiyong nila ang ilang mga mata aron dili sila makakita pinaagi sa ilang mga mata og makadungog pinaagi sa ilang mga igdalungog.
og makasabot pinaagi sa ilang kasing-kasing og aron dili sila maragbalik og pagaayuhon ko mga igsoon. Nagpakabutabungol lang ang atong mga kaigsuonan sa gawas. Kaya naman, nahadlok sila mga igsoon nga pagaayuhon sila sa Ginoo. Kanong dili pa sila modol sa Ginoo mga igsoon? Tungod kay dili pa sila kabuhi sa mga kalibutanon nga mga butang. Kaniadto mga igsoon, kining Sabado, Birnis sa gabi, Friday nights, Sabado nights, mosad na ingana sa ko kaniadto mga igsoon. Munang makaingon ko mga igsoon, swerte ta kayo. Nga naman, gitagaan tag chance sa Ginoo nga kita makakita usab mga igsoon sa pasama sa mga tinun-an ni Kristo nga nakakita sila sa ilang nakita. Inyong imaginon mga igsoon, 72 kabuok ang mga tinun-an sa Ginoong Kristo. 72 ni sila kabuok. Apan pilay na hibilin mga igsoon. 12 na lang kabuok. Muna nga ningon, ay ningon ito mga tinunang katong gisugod lang tagsa-tagsa diya sa Lucas. Jesus, nalipay kami kayo tungod kay nakapanghingilin kami sa mga yawa o ng gawas. Apan unsay giingon ni Jesus mga igsoon, ayaw kamo pa nagkalipay tungod kay nakapanghingilin kamo o nakaayo kamo sa mga masakiton. Panaglipay hinoon kamo tungod kay ang inyong pangalan na isulat na dito sa gingharian sa langit. Amen. Mauna atong karon mga igsoon nga ning sanong mo karon sa pulong sa Ginoo. Naisulat na ang atong pangalan sa langit mga igsoon. Dili na pwede ma-erase. No? Kay ang kuan sa mga igsoon, doon na siya duha man ka klase ang pangununa mga igsoon. Human will o God's will mga igsoon. Apan ato gayong tumanon ang God's will ang kabubuton sa Ginoo. Muna nga ayaw mo kahadlok. Ayaw gyud mo kahadlok mga igsoon nga mo spread ta sa gospel sa Ginoo sa tinud-anay mga igsoon. Apan bulahan ang inyong mga mata kay makakita og ang inyong mga igdalungog kay makadungog. Kay sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo nga daghan ang mga manalagna og ang mga matarong nga buot mutan-aw sa mga butang nga inyong nakita og wala magpakita og siya magapatalingog sa mga butang nga inyong ginapatalinghugan og wala na nagpakadungog. So daghan day unta mga igsoon nga buot sila mga igsoon nga mamati sa atong nadungog. Daghan unta mga tao nga gusto sila makakita sa atong nakita. Mao na mga tao mga igsoon nahikurat sila kagahapon tungod kay didto ko sa Agura nga nag-evangelize mga igsoon. Nga naman tungod kay wala pa sila kakita mga igsoon. No, ako nakakita ko kung unsay kabubuton sa Ginoo sa akong kinabuhi. Mao na nga naa ko dito. No, klaro ang gingon sa Ginoo diha sa Roma 1:16. No, klaro ang gingon kaniya. Mao gid dapat natong mabatunan. Roma 1:16. Dili ko ikaulaw. Okay, ano ta sa Biblia? Gingon diha. Roma 1:16. Kay dili ko igakaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan o sa tagsa-tagsa nga mutuo una sa tanan sa Hudyo ingon man sa mga Grisyahanon nabilong ta sa mga Hintil sa Grisyahanon mga igsoon aduna kini kaluwasan kining maayong balita so how ka mga igsoon nga mauwaw mo mga igsoon no di ba so karon mga igsoon gisugo kita sa Ginoo nagingon ang Ginoo panglakaw kamo sa tibuok kalibutan isangyaw ninyo ang maayong balita unsa man ang maayong balita ang mutuo ug ang magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagasilutan ug mao kini ang mabatunan sa mga mutuo sa akong ngalan ug magbautismo makahingiling sila sa mga yawa makapanambal sila itapion ang ilang kamot makaayo sila maigsoon mo ka na mga igsoon nga atong mabatunan makapamulong sila or makapanudlo sila sa gahom sa Dios. No, kurat dito mga maestro sa UB, paglabay o mga kaila, mga sakyanan nagtraffic, usab na si kuan nabuang man siya na. Yes, tinuod, pero nabuang mga igsoon sa pulong sa Dios. Naadik na mga igsoon, pero sa pulong sa Dios. Nindot kay na mga igsoon sa mata sa Ginoo. Buluwanon kay ka sa pananaw sa Ginoo mga igsoon. Apan sa mga tao mga igsoon nga wala nakakita sa imong nakita og nanungog mga igsoon, murag wala nila. Mao na importante kay nato mga igsoon. Busa nagingon si Jesus, busa patalunghugin ninyo ang mga sambingay sa magpupugas. Bisan kinsa ang nagapatalinghog sa mga pulong sa gingharian o dili niya sabton muanhi ang dautan
og muilog sa napugas sa iyang kasing-kasing, mao kini ang nahapugas sa daplin sa dalan. So kung dili day ninyo sabton mga igsoon, ang pulong sa Ginoo, sapniton ka mission, kwaon ang imong kuan mo na nga nigawas sa uban ng mga tao, nigawas nila sa pulong sa Ginoo, nasakmit sa yawa, hantod wala na sila kahinumdom ug unsa na to. Mao na nga kinahanglan inyo ginang itisok mga igsoon, inyo ning hunaon kanay 3 times mga igsoon, din musod na sa imong una-una. Pulong man sa Ginoo karon, og ang napugas sa kabatuan mao kadtong nagapatalinghog sa pulong, og sa gilayon igdawat niya nga malipayon. So adunay mga tao nga nakadawat sa pulong sa Ginoo nga malipayon apan unsay gingon ni Jesucristo, apan kaniya walay gamot kundi minungtad og diyutay panahon lamang, og kung moabot ang kalisdanan, kung paglutos tungod sa hinungdan sa pulong, igilayon siya mahipandol mga igsoon. So daghang mga tao nga nakadungog sa pulong malipayon, apan gamay ra nga mga paglutos, gamay ra nga mga kasakitan ning abot sa kinabuhi, ning surrender, naluya, di ba? So mao kina maigsoon nga ato gayong huptan ang kadaugan nining kinabuya, og sa napugas sa kasipinitan, kini mao kadtong nagapatalinghog sa pulong, apan ang pag-atiman niini nga kalibutanon og limbong sa mga bahandi nga lumos sa pulong, og nahimo siyang dili mabungahon. Mga tao mga igsoon nga nakadungog unta sila sa pulong, apan ang ginahuna mga igsoon mga kalibutanon. Daghan kanato sa ato mga kaigsunan nga ilang ginuna tabi kay pulong, pero ang ilang ginuna mga igsoon kalibutanon pa. Sorry diri, sorry dito mga igsoon. No? Hudyaka diri, hudyaka dito. Kini dahing makinabuhi ta nga Kristohanon, hinahinay ta nga mubiya sa mga kalibutanon. No? Sama karon, daghang mga okasyon sa balay. No? Ligo sila dagat karon, amang inan. Sige, go ahead mo. Pero akon ta maga-invite ko ninyo, pero wala sila. O sige lang. Sunod iampo gyapon nato sila mga igsoon. Nanta to sa kapamilya maaari pagidunta. Posible, pero dito man nabira dito sa pagpangaligo og dagat. Kaya man kalibutanon pa ang gipili sa mga tao. Apan unsay gingon sa Ginoo og sa hapugas sa kapsitan. Okay. O kining ikaupat, no? Apan ang nahipugas sa mayong yuta, mao kadto ang nagapatalinghog sa pulong, ug nakasabot niini siya sa pagkamatuod, nagapamunga ang usa ug usa kagatos, ug ang usa katuman, ug ang usa kakatluan mga igsoon. Mailhan ni mga igsoon. Kung ikaw mga igsoon, nagbunga ba ka mga igsoon? No? Mo nga kinahanglan magbunga kita. Si Abigail nakabunga. Diba? Si Gugong, si Arnel nakabunga. Sa ganto-ganto. Si Kuan po, si Sister po bunga. Kita, mo na itong buhaton. Kining duha ka batanon, magbunga gyapon ni sila mga igsoon. No? Magbunga ni sila. No, kay silingan din namo, di ba? Nindot kayo, Brother Dois, no? Di ba? Pulong sa Ginoo. Unya masinugtanon, tagsar kay mga batanon mga igsoon nga masinugtanon sa pulong sa Ginoo. Sa diyang pag-approach ako niya, namasin lang ko. Karo, nasaman, sayo kayo. Alaw na niya. Na sila sa balay. Pagkuha pa ko gusa. O sige, dadaha. Kay daghang tag learnings nga mahibaluan dito. Daghan yun. Daghan yung learnings. Muna nga, ayaw ka surrender, Brother Undoy. Sa tiniringan mo? O si Brother isa to? Di ba? Anak din siya sa akong kuan, sa akong silingan, no? Na si Dudong. O kuan. So ingan ni mga igsoon. Muna nga importante kayo nga ato gayong mabatungan ang pulong sa Ginoo nga kinahanglang dili kita masapnit. Kay kung masapnit kita mga igsoon, useless ra ang tanan nga atong gisugdan. Mintras nga ato man ning nasugdan mga igsoon, ato ning tapuson sa atong kinabuhi. Di man ilang ninyo ha? Kining mga pag-antos kadyot ra na. Kining pag-eskwela 4 years ra na. Di man imo eskwela nga igsoon, ang kalisod mga igsoon, ang atuwangan ana mga igsoon, hayahay. Ang kaning imong pagsakripisyo mga igsoon sa pagtrabaho mga igsoon, sa ngadto-ngadto sa imong kinabuhi, hayahay ang unahan ni ana. Anaa sa kalisod, atubangan ni ana, kalipay. Paghilak man karon mga igsoon. Pero sa sunod nga panahon mga igsoon, mao na ang kalipay nga atong matagamtam. Mao na nga aduna kitay kalipay nga maangkon diha sa kuan sa pulong sa Ginoo.
Muna nga dasig lang yun ta sa kanunay, sa pulong sa Ginoo, even tuod gamay rata, pero dili rason mga igsoon, dili rason nga gamay rata nga dili ta magpadayon. Kaya nga naman ang Ginoo man atong gialagaran, dili man ang mga tao, tagaan man tao plano sa Ginoo. I am sure mga igsoon, mukanap gitagdagan generation to generation mga igsoon. Ayaw lang yun mo kaundang, dili lang kita mundang. Di ta man nagkagol. O jutay ra nakakaplag, o di ba? Naingon diya sa Mateo 7:13, sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga dalan. Kay ang lapad og sayon nga dalan, paingon man sa kalaglagan, og mo'y gipili sa kadaghanan. So dili na katingala mo nang ug nakasabot pa sila ana mga igsoon, mubiya koy. Ug imong analyze gipa-reminders ko na sa Ginoo. No, sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi. Unsa man ning atong gipangita, dalan man guni sa kinabuhi nga dayon, nga walay katapusan. Mo nang confident kayo ang mga tao mga igsoon kung daghan sila. Mausad na sa mga tao. Confident ang ubang mga tao kung daghan sila, pero mas wala sila nahibalo nga mas confident ang usa ka tao apan kuyog niya ang Ginoo. Amen. Kaya naman Ginoo may naghatag tanan nato mga igsoon. Common sense na mga igsoon. No, mo nang akong mga friend, di gyud na sila muriak. Tanang friend ako sa 278 ka classmate nako. Pag mga biyo, di gyud na sila muriak. Kaya nga naman kabalo sila. Kita gyud ni Archie ang tinoda. Kita gyud nilang kuan, pero sila dili na lang sila mukuan kay madili man sila gusto og problema or worse silang kinabuhi. Pero ako mga igsoon, nakakita ng mga igsoon, worse niya akong gisudlan pero para ni sa Ginoo. Lisod niya akong gisudlan pero walay lisod para sa Ginoo. Para na sa Ginoo tanan. No, pero ila sa uban mga tao mga igsoon, lisod kay ini kay makabangga ta og bisag kinsa. Lisod kay ini kay makasilo ta og mga amigo higala. Tungod kay ilang gitanaw mga igsoon ang relasyon sa mga tawo. Apan wala nila tanawa ang relasyon sa Ginoo. Mao gina atong tanawon mga igsoon ang relasyon nato sa Ginoo. Mo na pinaka-importante mo na nga nigmata nato mga igsoon, mag-ampo ta sa Ginoo. Kung taas ang imong pag-ampo, taas usab kayo mga igsoon ang kahigayunan sa imong kinabuhi nga ikaw magbadaugon mga igsoon. Kay kung gamay ang atong prayer, again, huyang usab ang atong pagtuo. Muna nga ato pa yung panikamutan, dili ta magluya-luya no sa mga espirituhanon nga mga butang. Total ang gipangayo sa Ginoo usara man kadlaw, imuha ng unong kadlaw. Oro ginay pa mo ginitiman ni Maison, same ra gyud. Bisa pag unsa ka kabisi ako nagyud na learn. Busy kayo pag matarantar ko. Tarantar ko sa una. Pero na learn wala ra man gihapon. Di ba Sister Bibiana? Na wala ra gyapon dito ko. Sige mig panigkawat yun. Pero amo nakita wala ra gyapon be. So stop this, then adto ta dito sa pagpangalagad sa Ginoo. Ipol suporto, iko ana to. So unsay hitabo mga igsoon? Nindot kay feelings, excite kaayo. Mo na ilhanan mga igsoon kung kita anaa na gyud ta sa Kristohonon. No, ma-excite na ta sa adlaw-adlaw sa kinabuhi. Dali ra kaayo ang atong adlaw moabot kung ikaw nangalagad na ka sa Ginoo. Dili ka bation og kaluya o kakapoy. Pero ang mga tao mga igsoon nga wala pa gyud nila nakita ang ato nakita mga igsoon, luya kay naoy makakita o makadungog ng mga tugtog sa may tabo. Adto dito na sila oy. Makakita dito na silang mga tagay. Adto gyapon na oy. Ano man ingana mo to ingana sad ko sa una. Pero karon mga igsoon ako nang na-learn. Kita ko hubog nga magpare-pare so pinday ko ingani man ko sa una. Salamat talaga ko sa Ginoo mga igsoon nga nausab ko mo na nga ato gayong gayran ang atong mga batanon mo na nga si Sister si Maria Abigail pag-invite mo daghan. Oh, di ba? Pag-invite mo daghan. Sila si Brother Kuan, si Gugong. Oh, di ba Gong? Pag-invite mo sa inyong mga classmate Gong para makakita usab sila sa inyong nakita og nadungog. Di ba? Naanaman na ninyo, naanaman na nato. Oh, karon si Sister Bibiana ako nanginan. Aton sila. Sila si Inday, di ba? Win or loss na Maison. Musano man sila sa dili, it's fine. Ayaw ka, dili ta ngay nga mahimos mga igsoon. Atong balikon. Kaya nga naman, atong pangitaon gayon, ang mga karniro nga mga nangawala. No? Kaya daghang mga karniro sa Ginoo nga nangawala mga igsoon, na atong kwaon o atong ibalik diha sa Ginoo. O akong ibalik ang tanang dungog o himaya sa atong langitong amahan, pinagi siyang bugtong anak na si Ginoong Hesukristo. Amen.
Amen. Keep coming back to hear the word of the Lord. So, balik ta aron sa pamati sa pulong sa Ginoo. She's talking about superheroes and tattoos. Yeah. Naghisgot siya sa mga superhero, mga karton ug sa mga tattoo. And about the way that we dress. Ug sa pamagi sa atong pagsinina. Do you know today in the church they don't preach that anymore? Kabalo ba mo, sayod ba mo nga diha sa simbahan wala nila ginatudlo na karon. But they used to preach 20 years ago. Pero gigamit na nila 20 ka tuig na ang ninglabay. 20 years ago they used to use the King James Bible only. So kaniadto 20 ka tuig na ninglabay, King James sa gyud ang ilang gigamit. So today the devil is infiltrating the church. Yeah. O karon ang demonyo maigsoon, ila gipulihan. He's entered the church Nigsulod sa simbahan in these areas. dinhi aning lugar. Look at your family. He enters through the children. Yeah, atong tanawon ang atong pamilya. Nigsulod diha sa mga bata. He's using the cartoon character Pinagi sa karton karakter to enter your house. para makasulod sila sa atong balay. And yet you are a Christian family. Nya kita mga Kristiyano nga pamilya. And then the children grow up and they don't want God. So ang maong bata magatubo og dili na hinon sila gusto sa Ginoo. Or they are rebellious. They don't want to listen. Og dili gali sila magmasinupakon. That comes from those cartoon. Yeah, nagikan ka na sa mga karton nga mga salida It diha sa comes cellphone. from because you are too busy. You say, I just watch the television. Yeah. So tungod kay bisita unya ato lang mapasagdan sila. Sige tanaw diri para malingaw mo. So the children are sitting there watching the television, or if you don't have a television, you have your cell phone. You're just watching the whole time, and you don't even check what they are watching. Yeah, so ana maigsono gani kami na naanan ako ni sahay ni Jairos pero sagad dalo na ko yung cellphone. Sige lang mawara na. Do you think the devil wants to take your children away? So kana maigsoon pamagi na sa demonyo diay karon nga nasayod na ta, dili na gid nato na pagabuhaton. Will you open the door and say to the devil, come inside, have a seat? Yeah, ato bang ablihan ang atong pultahan o pasudlo nato demonyo ug atong palingkoron? Will you do that? Ato bang No. dili gayud? Will you let a thief come into your house? You know this is a thief. You Yeah. say, come inside. Yeah, so- Come and see everything I have in my house. So imo ba imbito nang usa ka kawatan aron sa pagkuha sa imong mga gamit? Will you tell the thief this? Imo bang pagabuhaton na? Ngadto You sa- say to the thief, this is where I keep my money. This is where I keep everything. Yeah, imo bang sultihan asa dapat kita gibutang? You will not let the thief inside. Yeah. But when you are showing those things on your phone, you are letting a thief into the soul. Yeah. Okay, so sa dihang ang mga bata magatan-aw sa karton, nagasulod ang maong. Your children have a soul, is that correct? Yeah, na. They have a soul, correct? Dihab. Does that soul need Jesus? Amen. Huh? Does it need Jesus? You ask the question. Yeah. So, nagkinahanglan tao Jesus mga ison sa atong kinabuhi. So, kita nga atong anak ba si Jairos dili na gyud no kini sila si Kuan, pagkakwaon na gyud tong mga gifts, di ba din no? Yes, the children need Jesus. Those cartoon is a message to the soul. It goes to the soul. Yeah, so ang maong cartoons gamisid gahatag ka nagmensahe diha sa kalag. It is a word going to that child. So, sulod ka na diha sa bata. It is replacing the Bible, the Word of God. So, ginapulihan ang pulong sa Ginoo. Because the children love those action figures. So, tungod kay ang bata nahigugman ni noon sa mga cartoons. That cartoon becomes their Jesus. So, ang maong karton nahimo na hinoon nila nga Jesus. Maybe they have Superman. Siguro ano na yung mga Superman. Or maybe they have Batman. Batman. There's Batman there.
Are you going to give a testimony now, sister? Very testimony time. Amen. Pero di kay ko kay napagaw ko bagay ini na mong ice water. Pero pasalamat kay po ko sa Ginoo kay bisag dita ko motindog. Tune, tindogon ko. Bisag akong paus akong tingog. Pero pasalamat ko sa Ginoo nga nakaabot ko dire wala ko kibalo nga naaday ko dire. Dahil na kuwan ko sa mensahe niya, lami kay iyang mensahe kay para sa mga bata. Mag-train, mawala kay magsigig tan-aw atong tuang wala hinungdan. Mawala ang mawani si Jesus Christ. Nga lami ba jud kayo nga maglakaw jud ta paingon sa gingarian kay mapasok ganitas kalayo. Gamay ra gani. Iktin ta kay sakit. Muna nga pasalamat ko sa Ginoo nga dunay duha ka kalag. Nasulat na ni. Tulo. Nasulat na ni sa basahon sa kinabuhi. Lipay kay atong inuday. Bisag wata ka kita kay nagkuanta ka nang gaampo ta nang makita. Magtuon taron nga ang atong ampuan nga dili makita kay muna importante. Kay adto ta nang makita. May sama ta nila nga naay mata nga di makakita, naay dalunggan nga dili makadungog. Ang nag-ampo na may sama sila. Kay ningon ang Exodus 20, ayaw mo pagbaton og larawan o mga Diyos kay abughuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway lakip ang ilang mga kaliwatan. Luoy ang atong igsoon nga wala makibalo. Kamudong istoryahe nga naa di ay atong padulngan nga inigbalik sa Ginoo uban ta. Di ta mag-uul o gamay ra ta. Kay ningon ang pulong sa Ginoo. Jutay ra ang nakakapla. Panglakaw kamo sa kalibutan o giwali ang mahing balita. Ang motog magpautis mamalwas apan ang di mo to pagkakot sa silot. Nanglipay ta dito mag-uul nga gamay ra. Giingan bitaw ko sa tindahan. Unsa po ka biring nibalhin ka ng 5 ra mo kabuok. Kung di ko mag-uul gamay ra. Kay nahibaw ang Ginoo nga jutay ra ang nakakaplag nini. Pero daghan ang gisubay, lapad ang dalan ang gisubay sa kadaghanan pero laglagan, impyerno ang labas. Una ningon ko sa Ginoo nga Lord, okay raw baby ayon may nga gamay rami. Pero ang Ginoo lipay kay nato galantaw, abi sa gamay ra ta. Muna nga pasalamat ta maning kamot ta. Ako sugod ko pring kamot wala kay ko kaliyo ko kay mura kong nabugat kay dito ko sa Mindanao ga. Muna ako nanoy ko galutas ko 2 years. Pero nalipay ra po ko kay gitagarap ko premyo, nasulbat-sulbat ra po ng problema. Pero ang lamig din nato nga makakabig tag mga kalag. Amen. Kay dunay ganti ang ato ang buhi nga Dios. Kay importante gyud nga mag-alagad gyud ta ning buhi nga Dios. Murag sakit ra gyud ta kay ninyo dong nga binilong kay tinod Katoliko gyud mo ako sa una suko ko. Dagmala na nga to ang giampuan nga ludhan, haraan pa katong ato pang butang bulag pero suko din ginawa na dong. Akong magulang bitaw na bisang sa ko sulti nung tanawa nung nga imo sakit nung until galisod kag lakaw. Kay kanang imo Senyor Santo Niño, ihawan nimo kabaw baka. Ang atong buhi nga Dios, maladlaw inyo ang butang bingkar budbud. Pastilan og ako'y kwartahan nung ihawan ako baka, maladlaw magihaw ko baka. Nakaron na unsa na makaron birthday kasigyan ng Santos. Naisama siya. Pero karon ako siyang sa dihang dali namatay man to siya, pero ako gisang na pambitan sa punos Ginoo. Dawaton ba ni Hesus Kristo nga mo'y bugtong nimo maluluwas? Dawaton. Pero ang dawat niya insulto kay ngano? Dawaton magina ko nang hantak sa kuan kana pa nung Ginoo. Ikaw nang pero dawaton nimo nung muni bugtong mangluluwas. Imbis imperno ka at tujo kas gingharian. Pero bisan og patay na to sa pero nagkuan gyapon ko nakadawat gyapon to sa pulos Ginoo. Munang nakaingon ko sa kagalingon nga maningkamot ko nga daghan kaayong mga kasilinganan ako dito. Niya nahunong ang atong huibis pero ato ra pong ibalik brother. Ang huibis dito kay ako na magbuot atong kuan dito, akong ipistuhan mo kuanta dito gahapon magkuantag sounds. Kay ningon man ang tagiya nga kuhan ka na ang balik ka kay wala mo dayon kay 30,000 ang bulan dayon 15 ka tuig ang kuhan then tag sa kalibong adlaw wala
ngano ko nung giguba akong kamalig. Ingon man si Minyo nga gubon. Di guba kay igor ko ga kuan dito. Tapos ako pabanga mo nang inko ma'am pwede po mi dire mag dili lang mi magbalay ma'am. Magsangyaw mi sa maing balita. Good news para sa Ginoo ma'am pero di mi manghangkon. Magsangyaw mi dire kay di man mohatag ang kapitan og kuan mo. Pero dis la kabuot og adto ta dito kay ngano. Private man o gikuan ko duha ka number. To ni balik na sa Canada. Pero sa ayaw lang mo pagtukod og simbahan. Kung dili magsangyor mi ma'am, kadargyud huibis sa pulong sa Ginoo kay aron kuan total usar may Ginoo ma'am. Bisag sa atong pundok pero usar idulngan. Parehar ko na ma'am mato ka Canada sa kagagarplano nya kami mato Manila pero usar gyud pidulngan ma'am. Ingat. Ingko nga munang pasalamat ko sa Ginoo nga ni sugot na. Kay ang kuryente wala na kuputla sa yun na nato pag saksak oh. Hapon naman mo na to dong padayon mo dong. Amen. Langga padayon mo pag imbitar mo og kuan kanang mga inyong mga amiga kay ngano lami kayo nga inibalik sa Ginoo ubanta kay unyag dili ta kakuyog na katong ana at makuyog na to katong dire. Mara to ba? Praise the Lord. Brother Archie. So the message today is you must look after your soul. So ang mensahe karon kinahanglan ato gayong pagatanawon ang atong mga kalag ug ang kalag sa uban. Because there are many things coming in, even inside the church Yeah. of God. So tungod kay daghan pa kayo ang ginatawag sa diri sa balay sa Ginoo. Look after your soul in your house and your children's soul. Siya labi na sa atong balay ug sa atong mga anak. So we will close our meeting in prayer, and then we will meet again at 10 o'clock 10 o'clock next week. Let us all stand. Father, in the name of Jesus, we thank you for this time. We thank you for your Holy Spirit. We thank you for your presence. I pray you bless everyone as we go. Bless us and strengthen us in these last days, because you are coming back again very, very soon. In Jesus' name we pray. Amen. We can sing one song before we go. Soon and very soon we are going to see the King, because he's coming back. Jesus is coming back soon and very soon. We are going to see the King. Soon and very soon. We are going to see the King. Soon and very soon. We are going to see the King. Hallelujah. Hallelujah. We are going to see the King. No more dying now. No more dying now. We are going to see the King. No more dying now. We are going to see the King. No more dying now. We are going to see the King. Hallelujah, hallelujah. We are going to see the King. Praise the Lord. You're dismissed. See you next time. God bless. God bless, God bless. So let us bow our heads in prayer and invite the Holy Spirit to join us today. Father, we come to you in the mighty name of Jesus Christ. We bless you in this place. We invite you by your Holy Spirit to come and dwell here. We invite you to guide us in everything that we say and teach us as we pray in Jesus' name. Amen. Acts chapter 1. If you have it, please come to the front.
There's a microphone. Yeah, you can have a new one. So before you begin, let me explain what is Acts. So already Jesus has died and risen again. And Jesus is going up to heaven. But before he goes up to heaven, we are in Acts chapter 1, which is the beginning of the church today. So you can continue. But when you read, you do not read this. You don't have to read this. You don't read this. You just read the text. Acts chapter 1. Let's wait for them to get to the book. So in the New Testament you have Matthew, Mark, Luke and John. That is all about Jesus on the earth. Now Jesus has died on the cross and he's come back alive. And there we begin in Acts chapter 1. Acts means what you do. Mga buhat. It is what you are doing. And the question is, who? And it's the apostles. What the apostles are doing. Also, it is what the Holy Spirit is doing. Because the acts of the Holy Spirit. So please, can you begin? And after Sister Alona reads, we will have another person. So get ready to read. So read up to verse 11. Ang nahaunang basahon gibuhat ko, o Teofilo, mahatungod sa tanang mga butang nga gisugda ni Jesus sa pagbuhat ug pagpanudlo. Hangtod sa adlaw nga gibayaw siya sa kahitasan, sa tapos siya makahatag og mga sugo, pinaagi sa Espiritu Santo sa mga apostoles nga iyang gipili. Nga kanila usab pinaagi sa daghang mga pagpamatuod, nagpakita siya nga buhi. Sa tapos siya magantos nga siya napakita kanila sulod sa atan kaadlaw, ug siya nagasulti kanila sa mga butang nga mahitungod sa gingharian sa Dios. Ug sa nakigtigom siya uban kanila, siya nagsugo kanila nga dili sila mamahawa sa Jerusalem, kundili nga buhulato nila ang saad sa amahan nga matud niya inyong hingdunggan kanako. Kay si Juan sa pagkamatuod nagbautismo sa tubig, apan kamo pagabatismuhan sa Espiritu Santo sa dili madugay sukad karon. Busa sa nagatigom sila, nangutana sila kaniya sa pag-ingon, Ginoo, pahaulion mo ba ang gingharian sa Israel ni ining panahona? Ug siya miingon kanila, dili inyo ang katungod sa paghibalos sa mga panahon ug sa mga katuigan nga gitagal sa amahan sa iyang kaugalingon pagbulutan. Apan managdawat kamo sa gahom sa diha nga ang Espiritu Santo mukunsad kaninyo og mga saksi ko kamo sa Jerusalem ug sa tibuok nga Huda ug sa Samaria ug hangtod sa kinatumian sa yuta. Ug sa nakasulti siya niini sa nagatan-aw sila kaniya, gibayaw siya sa itaas ug usak ka panganod, midawat kaniya nga misalipod sa ilang mga mata. Ug sa nagatutok sila sa langit, sa mikayab siya, ania karon duruha ka sa tawo, mitindog sa tupad nila nga nagbisti og maputi, nga magsulti usab kanila. Mga tawo nga Galileanhon, nganong na nagtutok kamo sa langit, kining Jesus nga gibayaw sa langit gikan kaninyo, mubalik sa maong pagkaagi, sumala sa inyong hingkitan, siya nagasaka sa langit. Thank you. Please can you have your seat? Just put the microphone on there. So before you read, I will explain. The book of Acts is written by Luke. We know that we have Matthew, Mark, Luke and John. So Luke wrote Acts
acts as a continuation of Luke. That's why in verse 1 it says, the former treatise have I made. A treatise is a book. So the last book I made is Luke. And then in that book he speaks about all that Jesus began both to do and to teach. You see? So Luke is all about what Jesus did and also what Jesus taught. And then Jesus is taken up in verse 2 until the day in which he was taken up. Acts verse 2. Taken up. So we believe Jesus rose from the dead. Also, he was taken up into heaven. And the Holy Ghost instructed the apostles. And Christ was on the earth for 40 days after he rose from the dead. Yes? 40 days. So our Christ rose and then he was on the earth for 40 days, proving that he was alive. Somebody read verse 3. To whom? Verse 3 in Visayan. Nga kanila usab, pinaagi sa daghang mga pagpamatuod, nagpakita siya nga buhit. Sa tapos siya mag-antos na siya napakita kanila sulod sa kag-atan kaadlaw, ug siya nagasulti kanila sa mga butang nga matungod sa ginharian sa Dios. Yes. So Christ was proving to them that he is alive. Again, Christ had holes in his hands. Still, when they crucified him, he had some holes, but he was alive. He's saying, look, I'm alive. He was also eating. One time he ate some fish. So he was alive, not a spirit. Jesus was alive with a body. He was there. And then he gave his last message in verse 4. And his message is, you must wait for the Holy Spirit. Let's read verse 4 again. Read verse 4. Ug sa nagtitigom siya uban kanila, siya nagsugo kanila nga dili sila mamahawa sa Jerusalem. Kundili nga hulaton nila ang saad sa Amahan, nga matud niya inyong hingdunggan kanako. He said, you must wait. This is the last words of Christ. I think we need a translator. Who's going to volunteer for translation? Come, yeah. You're the best man today. Okay. Should I use the microphone, yeah. And you can preach too. So these are the last words of Jesus. So mauni ang mga katapusang pulong ni Ginoong Jesucristo. He's telling them they have to wait for the Holy Spirit. Iyang giingnan sila nga ilang dapat huwaton ang Espiritu Santo. Because all this time Jesus was with them, helping them. Kay niining taknaa si Jesus uban kanila ug nagtabang kanila. Now they need somebody to replace Jesus. Ug karon nangita sila lain nga mupuli kang Jesus. And that is the Holy Spirit. Ug mauna ang Espiritu Santo. And that is why they're saying, wait Ug maunang miingon si Jesus nga pahulat for the Holy Spirit, para sa Espiritu Santo. because I will send him to help you. Kay ipadala nako ni siya aron mutabang kaninyo. And then Jesus told them that they will receive power with the Holy Spirit. Unya giingnan sila ni Jesus nga makadawat sila gahom pinaagi sa Espiritu Santo. Yes. And someone read verse 8, please.
of Acts. Apan manandawat kamo sa gahom sa diha nga ang Espiritu Santo mupunsad kaninyo. Ug mga saksi ko kamo sa Jerusalem ug sa tibuok nga Judea ug sa Samaria ug hangtod sa kinatumian sa yuta. Yes, thank you. So the Holy Spirit is to help them to spread the gospel. Ang Espiritu Santo motabang kanila ayon sa pagsangyaw sa pulong. And Christ has told them their mission. Ug giingnan sila ni Jesus sa ilang mga misyon. Their mission now is to preach to Jerusalem and Samaria and to the whole world. Kunya ang misyon nila karon ang magsangyaw sa pulong sa Ginoo sa Jerusalem ug sa tibuok kalibutan. So here we are in Tagbilaran, Ug kita naa karon sa Tagbilaran. and we have the same mission. Ug aduna kitay susama nga misyon. Our mission is to preach the gospel to everybody. Ug ang atong misyon mao ang pagsangyaw sa pulong sa uban. And that's why we do evangelism yesterday. Ug mao kanang hinungdan nganong nagbuhat kitag evangelismo. And that's why everybody is here today. Ug mao nang kita karon naa dinhi. So what we need for us to be successful is the Holy Spirit. Ang atong kailangan para mulambo kay ang Espiritu Santo. Because the Bible says you will receive power. Kay ang Biblia nag-ingon nga kita makadawat sa gahom. You will receive power when the Holy Ghost is come unto you. Kita makadawat sa gahom kung madawat na nato ang Espiritu Santo. And you shall be my witnesses to all the world. Ug kamo ang akong mahimong mga saksi sa tibuok kalibutan. So when we are doing evangelism, we have to pray for God to give us power. Ug samtang kita nag-evangelize, magampo kita aron hatagan kita gahom sa Ginoo. Yes, it is difficult to evangelize, especially today. Kay lisod gayud mag-evangelismo, especially karong adlaw. But we have to continue. Pero angay kitang magpadayon. Brother Archie, is anyone here from your evangelism yesterday? No. No. There is a door-to-door. Yes. Door Two. to-door. Door to door from? From our neighbor. From your neighbor, yes, you see. So door to door is really great. Yeah. Welcome. Let's give them a welcome hand. Abigail's classmate. But we did evangelism yesterday, Ug nag-evangelize pud kita gahapon. and it looks like nobody came from our Ug evangelism. makita nato nga walay mingtambon. But they said, yes, we will come. We'll see you Bisaan tomorrow. Sila nga mudong kami. See you Kita tomorrow. tama. So what do we do in this case? Ug unsa atong ibuhat yung adlaw? Instead of talking to one person, Instead sa pag-kigstorya sa isa ka tawo, we talk to 5 people. nakigstorya kita sa 5 ka tawo. Because I said 50% of the people will come. Kay Didn't I say nag-ingon that? ako nga 50% sa They will mga not tawo all ang come. mudong. And so we also have to find new people. Ug mangita pud kitag bag-ong mga That's tawo. what we are going to do. Praise the Lord. Okay, that is why Jesus said, you shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you. Ug mao nang miingon si Jesus nga makadawat gid kita sa gahom. Okay, so now we will have another reader. Thank you. Please put the microphone down. A reader from verse 12. Acts chapter 1. And read from verse 12. Unya na mauli sila sa Jerusalem gikan sa bukid nga ginganlan Olivo nga haduol sa Jerusalem sa laktonon nga usa ka adlaw nga igpapahulay.
Ug sa diha nga nakasulod na sila sa lungsod, misaka sila sa lawak nga naibabaw diin sila magapuyo. Si Pedro ug si Juan, ug si Jacobo ug si Andres, si Felipe ug si Tomas, si Bartolome ug si Mateo, si Jacobo nga anak ni Alfeo ug si Simon Zelotes ug si Judas igsuon ni Jacobo. Kini silang tanan na nagpadayon sa paghiusa sa pagampo, kauban sa mga babayi ug ni Maria nga inahan ni Jesus ug kauban sa iyang mga igsuon. Ug niadtong mga adlaw, mitindog si Pedro sa taliwala sa kaigsuonan ug may panon sa mga tawo nga nagatigom daw may usa ka gatos ug kaluhaan ug nag-ingon, mga igsuon, kinahanglan nga matuman gayud ang kasulatan nga gitagna sa Espiritu Santo pinaagi sa baba ni David mahatungod kang Judas nga nahimong mando sa mga nanagdakop kang Jesus. Kay siya giisip nga kauban namo ug siya nakaambit ni ini nga ministeryo. Unya kini nakabaton og usa ka yuta nga tumbas sa iyang pagkadili matarong ug sa pagkahulog niya nga nagakulob. Mibuto siya sa taliwala ug ang tanan niya nga sulod sa ginhawaan nakay-ag. Ug nabantog kini sa tanang mga pumuluyo sa Jerusalem. Sa pagkaagi nga kadtong yuta aginganlan nga ilang kaugalingong pinulungan. Akildama nga sa ato pa yuta sa dugo. Kay nahasulat sa basahon sa mga salmos, pagahubuan ang iyang puloy-anan ug walay magpuyo kaniya. Ug lain ang magkuha sa iyang katungdanan. Busa ni ining mga tawo nga ginakaubad nato sa tanang panahon sa pagsulod sa paggula sa Ginoong Hesus sa atong kinataliwad-an. Gikan pa sa bautismo ni Juan hangtod ni adtong adlaw nga gibayaw siya gikan kanato. Kinahanglan nga ang usa ni ini masaksi kauban nato sa iyang pagkabanhaw. Ug gipili nila ang duha, si Jose nga ginganlan Barsabas nga mga bansagon Justo ug si Matias. Ug na nag-ampo sila ug na nag-ingon, ikaw Ginoo ang nakaila sa mga kasing-kasing sa tanang tawo. Ipahayag kinsa ang imong gipili ni ining duruha. Aron sa pagkuha sa dapit ni ini nga ministeryo ug sa pagkaapostol nga nakulangan tungod sa pagkahulog ni Judas, aron mo adto siya sa iyang kaugalingong dapit. Ug ipapalaran sila ug naghulog kang Matias ang kapalaran. Ug giisip siya nga kauban sa napulo ug usa ka mga apostoles. Okay, thank you. So now Jesus has already risen and he has ascended up to heaven. So Jesus is not there anymore. Let's get another translator. Brother, you did such a great job. I think you got the job. For the first part, Brother Archie will translate afterwards. Just you can translate now. So Jesus has now ascended up to heaven. Ug si Jesus mikunsad na adto sa langit. And then everybody is returning back to Jerusalem. Ug ang tanan ning balik na adto sa Jerusalem. And they are all living together. Ug sila nagpuyo. But Judas Iscariot is the only one who is missing. Apan si Judas Iscariot na lang ang wala. Because he betrayed Jesus and now he's dead. Kay iyang gitaksil si Jesus ug karon patay na siya. Because Judas hanged himself. He committed suicide. Kay naghikog si Judas. So now they have to replace Judas Iscariot. So there will be 12 apostles. Ug karon angay nilang ilisan si Judas Iscariot aron madusin na balik ang mga apostoles. And that's why they have selected two people to choose. Ug maong nagpili sila og duha ka tawo. And when they cast lots, they found Matthias will be the one. Ug napilian nila si Matthias nga maoy mupuli ni Judas. So they have to choose somebody who was with Jesus all the time.